fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, ubang kandidatong midaog sa eleksyon, ipamproklama na. O, driver sa motorsiklo, angol, human mabangga sa van sa Carmen, Davao del Norte. Sa detalye sa atong mga balita, naglusad og lihok protesta ang grupo sa kabataan sa Freedom Park, Davao City nga gikan sa lain-laing sektor. Ang lihok protesta gipahigayon sa Freedom Park ning syudad. Tumong nila nga babagan ang kadaugan ni Ferdinand Bongbong Marcos sa 2022 national ug local elections. Nag-akusa ang mga nagprotesta nga adunay nahitabong tika sa piniliay. Gitawag usab nila nga usa ka diktador si Marcos Jr. bisan pa man nga wala pa nahingpit ang proklamasyon isip bagong presidente sa nasod. Gipangproklama na ang mga kandidatong midaog sa eleksyon sa ubang area sa Mindanao human matali ang ilang boto sa mga canvassers. Na ay mga incumbent public officials ang giparot ug naa sa incumbent ang midaog. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Sa Davao del Norte, alas 9:39 kaganyang buntag, giproklama na sa Commission on Elections Tagum City ang mga midaog. Mulingkod isip bagong mayor sa Tagum City si Davao del Norte incumbent Vice Governor Ray Uy. Gipildi ni Uy si incumbent Vice Mayor Eva Lorraine Estabilio. Si incumbent ug last termer Mayor Alan Rillion, midaog sab pagka-vice mayor. Lakip sa giproklama sa COMELEC ang mga midaog pagka-konsehal sa syudad. Pasado alas 8 sa buntag kaganiha na human ang canvassing sa Tagum City. Sa yusab sa buntag kaganiha, giproklama ni COMELEC Officer 3 Edwin Canadilla ug mga miyembro sa Board of Election Canvassers ang mga mananaog sa lokal nga posisyon sa munisipyo sa Maitom Sarangani Province. Nare-elect isip mayor si Alexander Brian Riganet samtang pagka-vice mayor si Tito Balazon Sr. Giproklama na sab ang mga konsehal nga midaog sa eleksyon. Sa Coronadal City South, Cotabato, magpabilin sa iyang pwesto isip mayor sa Coronadal si re-electionist Attorney Eliordo Ojena. Mulingkod sab sa pwesto pagka-vice mayor ang bagong na-elect nga si Erlinda Bing Arakil nga usa ka magsisibya ug independent candidate. Sa Valencia City, Bukidnon, formal nang giproklama sa City Board of Canvassers ang mga mananaog sa lokal nga piniliay sa niskutang syudad. Midaog balik si 3-termer Mayor Azucena Huervas samtang mulingkod isip bagong City Vice Mayor sa Valencia si Attorney Ted Pipito. Sa General Santos City, mulingkod na isip bagong mayor si Lord Pacquiao nga kapitan sa Barangay Labangal nga bayaw ni Senador Manny Pacquiao. Kinihuman sila giproklama sa COMELEC. Hasta ang bagong Vice Mayor-elect Rosalita Nunez ug mga midaog nga konsehal sa Jensan ang giproklama na sab sa COMELEC. Karong Hunyo 30 sa udto, mulingkod na ang mga politikong muhupot sa rinda sa panggamahanan sa nasud. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gipangproklama na sab sa City Board of Canvassers ang mga miyembro sa Team Asenso sa Ozamis City nga nakaangkon og landslide vote sa eleksyon kagahapon. Gihimo ang proklamasyon kaganihang buntag diin midaog ang mga kandidato sa Team Asenso gikan sa mayor hangtod konsehal. Ani ang report ni Neptali Batuleño. Hingpit na giproklama sa City Board of Canvassers CBOC ang tanang sakop sa Team Asenso sa Ozamis City human nga maangkon nini ang landslide nga kadaugan sa May 9, 2022 elections. Ikan si kandidato sa pagkamayor, vice mayor ug ngadto sa mga city councilors, diri ang bidaog sa nasangpit nga piniliay. Gihimo ang proclamation of winners Bayo 10 sa may alas 8:35 sa buntag, pinagi ni City Election Officer Attorney Ramil Acol. Nasayran gisukuhay sa unang gidahom ni Acol nga wala pay alas 12 sa tungang gabi maproklama na sila sa mga mananaog apan tungod kay adunay duha ka vote counting machines nga naguba hinungdan nga dugay na human ang gihimo nga pag-transmit sa mga resulta. Si incoming City Mayor Henry Andy Waminal Jr.
nakakuha og 61,999 kabutos batok siyang kaatbang nga si John Soy Lee nga adunay 19,687 kabutos. Samtang ang nagpasubli nga Vice Mayor nga si Simplicia Neri adunay butos nga 52,337 itandi sa kaatbang niini nga si Matronilo Cartaginas nga adunay 12,704 kabutos. Ang midaog nga mga city councilor sila si Lorly Fuentes nga adunay 59,544 kabutos, Katkat Lim adunay 56,748 butos, Cecil Ku nga adunay 55,027 butos, Arche Romero 53,918 butos, Dinky Suizo 53,734 butos, Daniel Lau nakakuha og 53,581 butos, Junjun Sakin 52,855 butos, Mars Tapayan 52,536 butos, samtang nakakuha si Nining Linsat og 51,018 butos o si Saulo Salvador adunay 49,819 butos. Sumala pa ni incoming Mayor Indy Waminal nga unsa man ang mga nasugdan nga gihimo sa iyang igsuon nga si incumbent Mayor Sancho Fernando Ando Waminal nga mauusab ang incoming representative sa 2nd District sa Misamis Occidental iyang padayunan. Iyang gisaysay nga kini naglangkob sa free hospitalization, pagpauswag sa dagan sa ekonomiya sa Usamis ug apil na nini ang pagpalig-on sa peace and order sa Dakbayan. Neftali Batolino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Naangol ang driver sa motorsiklo human mabangga sa L300 van kaganihang pasado alas 3 sa hapon sa National Highway sa lungsod sa Carmen, Davao del Norte. Ang mga sakay sa van gikan nagboto sa Baganga, Davao Oriental, samtang ang motorsiklo gikan sa Pantukan, Davao de Oro ug parehong padulong sa Davao City. Kaniyang report. Gitabangan sa Newsline team pinagi sa pagdapat og first aid sa driver sa motorsiklo nga naangol ug naghigda sa National Highway sa Carmen, Davao del Norte. Nakasuot pa kini og helmet tapad sa iyang motor. Ano pangalan? Ha? Jeff, kasi pinyedo. Kaasa. Napapatukan. Okay ba si Jubaira, ha? Subay sa report, nagsubay sa parehong kalsada ang L300 van ug motorsiklo padulong sa Davao City kaganihang pasado alas 3 sa hapon. Sa dihang miliko pawala ang van kay naay i-drop nga pasahero apan naabdan gyud kini sa motorsiklo nga gimaniho sa lalaking naangol. Nilip turn ko ba kay dire ko agi. Kaya nakoy baba diya nga yelo katong lang agid gani. Signal na ko. Karon kay siya makasunod na dire. Apas diya. Kusog iandagan ma'am. Gikan sa Davao Oriental ang sakay sa van nga gikan nagbutar kagahapon. Pag-abot sa rescue team, gikarga na lang sa sakyanan ang driver sa motorsiklo o gidala sa ospital aron maatiman sa mga doktor. Backride sa driver sa motor ang iyang anak nga nakalitan sa panghitabo ug wala hinoon maangol. At tangi! Simentadong kalsada sa usa ka barangay sa Mati City nangalukat kung unsay hinungdan, sayron o absentee voting sa UAE natapos na dungan sa pagtapos sa eleksyon sa Pilipinas. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation.
Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Double Light and Power Company. Giharos sa grupo sa Halosos ang midaog sa Dapitan City gikan mayor paingon sa mga konsihal nga giproklama karong hapon lang. Ani ang report ni Dayna Diestro. Pag-abot pa lang ni kanhi congressman ug karon midaog nga mayor sa Dapitan City nga si Seth Frederick Bulat Halosos sa Government Center, giabiba kini sa mga nagulat ni ining taga-suporta. Tamis para kanila ang naangkon nga kadaugan, kay di isa basta-basta ang kaatbang ni ining si incumbent Governor Roberto Uy. Nalipay gid ko kayo ma'am nga na landslide gid sila ni Mayor Bulat Halosos, si Vice Mayor, og nalipay gid ko kayo nga na-straight gid ang Dapitan City. Gusto na ko nga mas dugangan pa gyud ang ilang nahatag nga kalambuan karon mas mulabaw pa unya puhon. Karong hapon, giproklama na sa COMELEC si Seth Frederick Bulat Halosos isip bagong mayor sa Dapitan sa boto nga 33,031. Midaog sab ang iyang katandem nga si Vice Mayor Al C. diin iyang nakuha ang 31,659 ka mga boto. Haros sab ang napulo ka mga konsehal ni ini nga si Labing Balisado, Divine Patilano, Mitzi Dulawan, Modes Malayaw, Ronnie Harapan, Joseph Ryan Agulong, Noel Sardane, Tisyong Bayron, Attorney Claver Paharin, ug Vicoy Amoy. Actually, I'm very happy. I feel vindicated, not to say the least, no, with our last bout dun sa governor, and right now, I can't explain by words of how I feel, but I'm really happy, and I'm excited to serve Dapitan directly. I've been serving Dapitan as a congressman for 9 years, and this is the first time that I'll be learning, no, how to lead, how to manage a city such as this, a beautiful city of Dapitan. Personally, hindi ko pa naramdaman yung panalo, but it's in the air. I hope I could serve the people of Dapitan well. Sa ilang paglingkod sa Hulyo, unahon sa administrasyon ni Mayor Bulat ang mahatagan og trabaho ingon man dugang panginabuhian ang mga taga-Dapitan aron makabangon sa nasinating kalisod dala sa pandemya. Dayna Diestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe. Nangalukat ang sementadong kalsada sa usa ka barangay sa Mati City, Davao Oriental. Sa kuha ng mga hulagway ni Barangay Macambol Kapitan Sereno Salazar as of 11:29 kaganyang buntag, makita nga nangakang-a og nangalukat ang kalsada sa Purok Silad, Barangay Macambol, Mati City, human makasinati og gitawag nga multiple ground rupture. Na-report na sa Department of Public Works and Highways ang sitwasyon sa naisgutang kalsada aron daling mahatagan og solusyon. Nasayran nga ubos sa Maverick Constructions ang dalan nga proyekto sa lugar. Busa, giabisuhan ang mga residente nga mag-amping sa pag-agi sa dapit aron malikayan ang disgrasya. Nagsugod na og pamaklas sa mga campaign paraphernalia ang City Environment and Natural Resources Office sa Davao usa ka adlaw human sa piniliay. Sa Davao City, nagpagawas og executive order si Mayor Sara Duterte Carpio o giobliga niini ang mga midaog o naparot nga mga kandidato nga manguna sa pagtanggal sa mga gipangsabit o gipangpaskil nga mga campaign materials.
Anyang report ni Eugene Hinutan. Sayo sa buntag kaganiha, hinay-hinay ng gipananggal sa mga sakop sa City Environment and Natural Resources Office sa Davao ang mga campaign material sa lokal ug nasyonal nga mga kandidato. Subay sa gipagawas nga Executive Order No. 15 Series of 2022 ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio, gimanduan ng tanang mga lokal ug national candidates nga magmugna og grupo nga mao'y mananggal, mag-reuse ug mag-recycle sa gipanggamit nga mga campaign material sa eleksyon bisan pa man ni daog unipili sa piniliay. Tulo ka adlaw ang gitagana sa mga kandidato alang sa paghipo sa ilang gigamit nga mga paraphernalia sa pagpangampanya sama sa mga tarpaulins o campaign posters. Tumong sa gipagulang kamanduan sa syudad nga masigurong mahipos og tarong ang mga campaign materials sa mga kandidato nga naghitak sa nagkadaiyang lugar ug aron dili sab makadugang sa basura sa syudad. Ang mga posters nga makolekta dili angayang ilabay sa mga basurahan o collection points sa syudad, inay kinahanglan ang team sa kandidato mao'y mudala niini sa mga recycling centers. Kahinumduman nga una nang nanawagan sa mga kandidato ang grupo sa mga environmentalist nga tumanon gyud ang gipakanaog nga mandato sa syudad. Sanglit, dakong tabang sab kini alang sa epektibong waste management ug aron maproteksyonan ang hatod niining kadaot sa kinaiyahan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Nagmalampuson ang gihimong overseas absentee voting sa mga OFW sa Dubai ug Northern Emirates. Din libo-libo ka mga registered voters ang giantos ang tumang kainit sa adlaw ug milinya gawa sa konsulado sa Dubai aron makabutar. Nagsugod ang overseas absentee voting sa UAE niadtong Abril 10 ug natapos kagahapon Mayo 9 alas 3 sa hapon UAE time. Nakasynchronize kini sa 7 PM nga cut-off sa pagbutar sa Pilipinas. Ani ang report ni UAE News Bureau Chief Henry Abenis Makahilo. Midagsa ang libu-libo ka mga botante sa buhatan sa Philippine Consulate General in Dubai and Northern Emirates sa ulahing pipila ka adlaw sa overseas absentee voting aron ilang i-ehersisyo ang ilang katungod sa pagpili og bag-ong liderato sa nasod. Kasi gusto ko pong i-exercise ang aking pribilehiyo bilang isang mamamayang Pilipino. Bumoto ako today kasi bilang Pilipino karapatan ko. Posibleng rason sa pagdugok sa mga botante niining mga ulahing adlaw sa OAV mao ang paglansar sa mga inilang personalidad sa Philippine politics. Mga panghinaot nga mahatagan og importansya sa atong panggobyerno ang tanang mga OFW nga naglisod or nangayo og tabang. Gipamatud-an na Philippine Consul General in Dubai and Northern Emirates Renato Dueñas Jr. nga karong 2022 national elections misaka ang gidaghanon sa voters turnout sa Dubai ug Northern Emirates niining ulahing duha ka semana sa piniliay. It's quite high. And we're pleased with this high turnout of registered voters here in Dubai and Northern Emirates. Dako ang paglaom sa mga botante nga human niining eleksyon. Ilan ang maangkon ang dugay nang gipangandoy nga kausaban sa sistema sa panggobyerno sa Pilipinas. Nang hinaot ang mga OFW sa UAE nga dili masayang ang ilang mga boto ug mahatag sa ilang mga piniling kandidato ang mga panginahanglanon sa katawhan sa nasod. Henry Abenis Makahilo, Newsline Philippines. Stay safe. Ug mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph.
Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo yung mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na inyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio, daghang salamat and stay safe!